Sama mo nga manuklod mo kabulong ni tao dan atang na dalan. Siya man dugo. Tagaran ka kol, siya man tulog, siya man tuklod kol. Ato tara. Siya o. Siya pa. Usay ako nga. Kabalo mo ako ituklod niyo. Nya ako na noon. May dito mo. Tuklod ta. Lang mo ato nga ginali mo. Sita lagi daw dito lagi. Yo, nagwapa ka dito. Dito. Ikaw ay pagkapil. Bilin na ka, magapon ni kasukton. Bilin na ka din. Bilin na kasukton. Bilin ka. Buanga mo sa Gwapo ani? gwapo nila. Sila ka kay gwapo. Ya, bilin na mo. Dar ka. Lumay ka tapat na. Ay nakita o dire. Ah, sige. Ikaw. Sus. Naulaw raman ay na. Habong-habong pala niya. Tawanan ha kung kayo ay. Sita be, si Bel. Saman mo nga. Saman mo nga manalo man mo nga sa kuy tubig. Mag-usama na dire. Sila may nanuklod. Sus mamisita dili kay manalo. Kita mo kuy tubig dira oh. Uy, ako yung una. Sabot ka din ako una. Ito rin una na eh. Dahil Isabel, nga ito kung dahil kay napa ko'y pag-asa mo, nahimog mo, yung kung imugad. Kay muta na pagkugapon po. Sus lakon to, argapon kay pag-asa ga ulaw na. Salay kayo, nakahimog mo ko. Bahala ka ko. Yes! Pwede si Ben. Natin pag-asa ni mo, Ben. Ihatag na ko, tarang kayamanan ako sa parang. Sus. Pay mo hawa na lang kadreg Ha? ah. Baga mabi na mga dalago. Ilan mo po? Sus, human na lang kong email re. Dugay kang gawas mga amaw. Ah. Porgyapon isla sugtong padudugay pa niya. Ay, be. Hello. Naku, ingon mo ba? Unsa man? Lagi, naku, ingon mo. Unsa jud ay na? Basta, naku, ingon mo. Unsa jud ay? Basta. Na unsa jud ay? Kayong ko. Sus uli na doon. Ato ka do pa ni kapangyo sa pagtunaw sa kong naong si ah. Daplay mo tayo. Ano ko? Ay. Suga, oy. Ay. Hello. Ay. Unsa man ni sira mag-hay gino? Bahala ka droy. Na. Ikaw lang ko, eh. Asa naman ay ingon mo gwapo mo? Hindi mo ko gwapo. Sila may kaingon sila gwapo. Kamu lagi sila. Ah, dili ka mo. Oh, dira. Usa ka. Dira mo na. Tawag ha. Unsa ko komisyante? Sige na. Sus. Maot lagi ko. Tawan ron. Ayo. Bye, sige. Ay sa. Ako naman yun. Matla sa naon. Ya. Kita niya gyud sa ako komisyante. Ingon ba po mo? Agad nawang. Luyan yung kaagi ay. Kinsa man na siya? Ako nga. Isa ka pud ha? Ano si Jay? Ano? Ano siya? Ikaw na yun ko. Iko ba? Hindi na ba? Kanya siya. Oh, sige na. Salamat. Duway chicks oh. Wajud. Ako man ni. Ako man ni. Di ba lang kay mo? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo